Welcome sa itong taknas pagtuon nga atong gikinahanglan aron dugangan pagyud ang atong kahibalo may tungod sa Ginoo ug labaw pa kita nga masangkapan sa pagpahat sa maayong balita ngadto sa atong sigitaw. Pansadili pa kana ako kamong imbitahon sa usa ka pagampo. Amahan nga langit noon, salamat nga imo na kaming gitagagi kayon nga makatuon sa mga pulong. Dalaygon ikaw karon og sa walay katapusan. Salamat sa kaalam nga langit noon ug salamat sa inspirasyon pinagi sa balang espiritu nga among masabtan ug maaplikar ang mga pagtulunan nga imong ipahat kanamo karon sa ngalan ni Ginoong Kristo nga among manuluwas. Amen. Welcome sa tong taknas pagtuon sa tanan nga mga nagasunod niini sa tibuok kalibutan. Ikaduha na nga episode, ikaduhang semana sa tuig 2016. Wa kita mahibalo paspas ang atong katuigan. Labi na gyud kay kung magsunod kita sa taknas pagtuon kining panahon perting dali ara kay mo dagan. Muna nga ako pasalamatan nga naagyapon ang ako mga kauban. Ma'am Shirley Aguinaldo, welcome Ma'am Shai. 2016 na. Retire ka na Ma'am Shai. Nagapasalamat kami nga niabot kami ni ining sugod sa paglawig sa tuig 2016 ug hinaot nga kamo sa makananayon mutan-aw kamo sa atong programa sa Taknas Pagtuon mauman usab sa atong mga radio listeners sa nagkalain-laing dapit diri sa tibuok Pilipinas mauman usab sa mga dapit gawa sa Pilipinas. Thank you kay Ma'am Shai o Dr. Roger, ang atong bagong retiree. Pero wala mo retire sa Taknas Pagtuon. Praise the Lord. Praise God. Salamat kayo. Og Kalipay nato sa pag-abi-abi ang ato mga televiewers, mga listeners sa naglain-lain nga radio stations, sa Hope Channel, masama ka sa Happy New Year sa tanan. correct. Og Happy New Year pa magyud kay second Sabbath pa man. Yeah. Og atong ikalipay nga dunay panalangin ang gihatag sa Ginoo sa nangaging mga adlaw sa tuig 2015 og mga presko nga panalangin nga atong madawat sa 2016 og dili lang maayo kayo kay ang atong leksyon puros man mga crisis. Pero gisulti ni para nga mahibalota unsaon nato paglikay niini nga crisis. Leksyon lang ni Ma'am Shai crisis, pero ang tumoy ani kadaugan human sa crisis. O karon human naman natunan ang crisis in heaven. Crisis in Eden karon. Crisis sa sa Eden. Sa to pa dunay murag ang iyahang sequence gikan Pattern sa langit padulong ngadto sa Yuta. yuta. Kung dunay crisis sa langit, expect na lang ka nga mag-crisis po ang kalibutan. O dinhi ang ugat sa tanang crisis sa kalibutan ni sa atong leksyon sa leksyon 2. Anya ang ugat sa crisis sa Yuta mao ang gikan sa langit nga gihulog. Maupod, mo gitawag nga continuation. Pero gitawag ito nga great controversy. Beginning, so good ka to sa great controversy. By the way, Ma'am, siya atong pasahon ang memory verse. Ug ibutang ko ang panagkaaway sa taliwala mo ug sa babae, ug sa taliwala sa imong kaliwat, ug sa iyang kaliwat. Siya magasamad sa imong ulo, ug ikaw magasamad sa iyang tikod. Unsay imong pagunahon niyo, sa murag away man gini siya nga bersikulo. Mao gayod. Dunay away ani kay samaran nimo ko, samaran puti ka. Dunay panagbangi o panag-away, Adunay boundary gyud. doon na nahitabo na. Ang atong kalibutan, gihimo, gisugdan sa pulong, maayo. Ideklarar gid sa Ginoo, pito kay gayon nga gisulti maayo. Ang ending gani niya is Very good. very good. Dili lang kay maayo. Very good. Pero kung ikaw pasultihon karon, base sa imong makita karon, unsa man imo bang masuportaran ang pulong sa Ginoo nga very good gyapon or very Nadaot. bad na? Ang Dako very na good. kayong pagkadaot tungod sa sala. Yeah. Usara gyud kanang SIN. Ang sala maoy nakadaot o dili lang nakadaot so malas tong leksyon ako na lang i-advance kay basig malimtan na nako. Dili lang kay nadaot. Na-destroy pagid siya. Mo Naguba. nga. Ang sala mo'y nakahimo og kadaot apan atong tukion asa kini nagugat. Og gawas nga ang nadaot ang kalibutan nga very good. Nadaot pod ang dagway sa Dios diha sa tao.
na disfigure mo na na-disfigure. ako nahinuduman ang ampo ni sa atong usa sa mga workers din nga magampo siya nga tabangi kami nga dili maka-disfigure sa imong imahe. Nindot nga pagampo. Pero kini atong leksyon ma'am siya usalan ni siya ka patikim sa daghan pa niya nga resulta tungod ani nga crisis. Away ni siya taliwala sa mga katawhan sa Ginoo sa iyang iglesia o mao katong nahulog gikan sa langit. Nga mao si Lucifer nga nahimong Satanas. O kining away atong mabati karon. Kita ang mga beneficiaries o mga recipients sa ilahang away. Murabag naangin ba ta? So kini nga away Dili kita gaway pero naangin. taliwala ni Jesus Christ o ni Lucifer. Mao na siya nga nahimong Satanas. Ano, nahimong Satanas. Gitawag nga karaang bitin. Karaang bitin nga mangtas sumala si pinadayag. Apan ang tao apektado. Kita may napiktahan. O sa bala pa na, dili ikaw may naigo, pero na-splinteran ka. O sa bomba pa sa Hiroshima, wala na'y bomba sa Hiroshima, pero ang epekto sa bomba sa Hiroshima, nakadaot gyapon og daghan nga mga katawhan, Ma'am Chay. Mao ni nga, ang sala nga ni apiktar sa tao sa sinugdanan, labaw pag kadaot sa bomba sa Hiroshima. Tungod kay, dili lang kay ang iyahalang neighboring places maoy napiktahan ko dili. Global. So kini nga kalibutan. crisis nga natabo, dili lamang ang kalibutan ang napiktahan, dili pod lamang ang mga tao nga natao ang napiktahan, nga bisan pa ang bata nga wa pa gani natao, apektahan na. Gitawag na siya nga ang iyahang gipanunod ang environment na human sa sala. Yeah. Ang bata nga wala kahibalog sala, wala kahibalog pagsupak, walay pagkadautan, nakaambit na siya sa kapakyasan nga nagihimo sa atong unang ginikanan. Pagkanindot unta ang plano sa Ginoo sa tao o sa kalibutan. Nindot gid Ma'am Chay, kay doon ako'y panalangin ang pagsugod gid It sa was kalibutan. perfect. Og ang masterpiece, no? Mao Niya ang sa tao. iyang creation mao ang pagbuhat sa tao kay gibuhata sumala sa iyang dagway. So kung wala unta mahulog sa sala pagkaanindot unta sa kinabuhi sa tao. Ang pronouncement sa Ginoo sa sirugdanan, very good dayon, gasunod ang mga panalangin, Ma'am Chay. Gisaad niya ngadto sa ni Adan og ni iba, ni Abraham, Fruitful tanan. and multiply. doon nagyoy gitawag nga mag-enjoy siya sa iyang palibot. Kay siya man mo'y dili lang kay gipasanay siya kundi magdumala pagid siya sa unsa man nga makita niya. Siya ay manager. Siya ay overall nga magdumala sa dapit nga wa gyoy dahon nga malaya. Walay gitawag nga makita nimo nga unpleasant. Puros maayo ang ilang makita pero human sa sala. Dito na nila nakita nga Ang epekto. ang ilahang ang tunglo nga nadawat sa ilang pagpakasala. Yeah. Nga si Iba o si Adan, nakita na nila ang ilang pagkakulang sa gitawag o enerhiya nga iatubang sa adlaw-adlaw nga mga hagit. Yeah, ang konteksto sa pagtuga sa kalibutan, doon ay tulo ka panalangin. Tulo ka panalangin. Ang creatures, din gipiyal diha kang Adan, kang Iba. Panalangin sa ilaha. Sa kapanalangin nga si Adan ug si Iba natagaan sila og katungod pagdumala. Pagdumala. Og ikatulo panalangin gitagaan sila og adlaw nga igpapahulay. May kapito. Muna gitawag nga wala pa sila naluya, itagaan na sila gipapahulay. Kaya ang unang adlaw ing papahulay, Ma'am Say, wala man gihatag kay nangaluya sila. Pero usa ka na ka indikasyon nga ang Ginoo adunay plano dili lang kay pahulay sila sa ilang kay gikapoy kundi pahulay sila aron ilang masilibrar ang kadagaya, kaambudansya ug panalangin sa Ginoo nga ilang nadawat nga sila gibhimo sa Ginoo ug mga katawan sa Ginoo. Mao na nga ang adlaw papahulay dili lang kay moing ka nga dili mi mo pahulay sa adlaw papahulay kay wala man mi kapuya. Among trabaho nara man may sa opisina.
Online raman mi. Wala ang adlaw yung papahulay gipasabot din ni nga usa kini ka adlaw nga gigahin si Ginoo aron nga ikaw mahinuklog og makaamgo nga ikaw di ay usa ka pinasay nga katawan sa Ginoo. Usa ka konteksto sa adlaw papahulay mao ang antidote of idolatry. Ano Nindot man, na siya nga una. kay Pastor Roger. ang adlaw papahulay pag-ila sa tao sa magtutuga kaniya. Aron nga mahilayo ang iyang una sa uban pa niya nga posibilidad nga moabot sa iyang una nga basin mao na siya ang Nga lain nga ang Diyos lamang nga magtutuga sa iyang kinabuhi, mao iyang simbahon. Dili ang tinuga o gituga. So nakarga gyapon na siya sa Christology nga pagtulunan nga Christ and Christ alone. Yeah. Wala na imong una-unaon pa. Kay kung dili na si Kristo, mosulod ang daghan nga mga idolatros. So nga mga sa maong pangunauna. panalangin nga lang nadawat sa gikan sa Ginoo, adunay pagsulay. Pagsulay. Dito, kining nang pagsulay ma'am siya, asa magid atong sa imong kanuna, kinsa magid basulon nimo o si Iba o si Adan, ang serpente. Kung ikaw pa hukmon ma'am siya, kay babae man ka, duha may lalaki, ikaw babae. Pasig si Adan imong mahayan. Ako murag si Iba gyud kay naglaag-laag tapos mo na giingon din nga Wa nagpatuos ba na? ang tao medyo limitadong kaalam o ni ang kaaway mura og mismatch, no? Mismatch ang pagkita sa serpente nga karaan ug ang babae nga naglaag-laag. So sa Unsay maayo unta dayto ma'am siya, nga mismatch man sila. Unsay maayo man kung mismatch. dangop gyud ka sa Ginoo unta kay maura man na imuhang kadaugan. Mo na giingon lagi nga mismatch man gyud. Oo. Nganong ni atubang pagit siya? Klaro na kaayo nga pag-match pa lang daan, Di na kaya. tan-aw pa lang daan ang kontra. Ang problema ni iba dito, kaya wala niya ma-distinguish yung kontra. Ay ang kontra supernatural. Tungod kay ang iyang kontra kahibalo mo Pahito. takuban ba? Nga Daay dili mga siya tactics. teknik nga gihimo nga dili may balaan nga mismatch sila. Kay nalingaw magigmayo si iba. Very friendly man. Ang usa ka dito kay murag too much confidence si iba ba sa iyang gagalingon. Mao po na. Wala niya Oh. gitagaan og pagtagad nga ang ingon sa Ginoo, ayaw pagpahilayo sa imong bana. No? Nagsuroy-suroy siya nag-inusara siya. Kay wala lagi siya nahuna po nga nay mahitabo niya. Ah. Mo nagingon nga walay tao nga nagunahuna og dautan. Pero dunay tao nagunahuna og dautan para nimo. Ni ana nga bahin imong makita nga ang yawa nga gatakuban it's not all lies, no? Dili tanan bakak yang gisulti. Yeah. Posible Gisagol niya ang 99 truth and lies. O pwede 99% truth, 1% lie. Tulo lang ka litra yung gidugan. Ato ra gihapon ang maaplikar sa atong kapanahonan nga Satan can use 99% truth, 1% lies, pero di na ta mabiktima. Nadasig ko ani Ma'am Shay, nga ako magod sa pagkabag-o na kong Adventista, gilibutan jud ko og tanang oposisyon nga i-consider na gyud ko nga murag nabuang na gyud ko. Kay ngano man nga nisulod ko anang reliyon nga wa mag-irihis kay sa nga tanan, di mo ka og baboy, mo Nga sa una-una sa uban anak kay kulto man. kulto nga grabe na gid kaayo nga binuang nga nasulod ta sa pagka-Adventista. Pero kung atong tun-an ang balang kasulatan karon, atong nakita nga daghan ang mga tao nga daw kanabang gilamat sa kaaway nga ilang gi-entertain ang kaaway ug wala sila nagunahuna nga sila nasulod sa usa ka laang sa sayop nga pagtulunan. Unya kun imo ra bang paminawan ang daghan mga reliyon karon Ma'am Shay. Madasig gid ka pagpaminaw pod kay giplili pod sa kaaway ang mga maayo magwali, maayo pugpurma, maayo gitsura, na pod sila yung mga kanta. Pero kung Biblia yung pasultihon, wa gid ni sila mabutang sa boundary nga gusto sa Ginoo nga mabutang sila kay klaro kay ang adlaw ing papahulay wala na gini lagi pagkabanae.
So sa dialogue sa kaaway og Ni Iba. si Iba, Ni Iba. giingon pa gyud siya. Nagrason ba gyud si Iba nga dili man may pakanon ana. Oh, Oh, pero ni sabayan po sila sa kaaway. Sabayan, Oh. did God really say that? Oh. Ha? Tinuod ba gyud nga ang Dios nag-ingon ana? Gidugangan pa ganin niya. Mao di ay giingnan mo sa Ginoo ana kay wa mo kay bulungan sa higayon nga mukaon mo ana didto na. Nga ang punto nga gidala sa kaaway mao po'y gusto nila ni Adan ug ni Iba nga may nga hala wa lagi misultihan ni. Wa may misultihan ni. So, ang approach Oh. ni Lucifer dito, himo mong manggialamon mo masama ka mo sa Dios. cynicism nga gitawag. Cynicism. Ga-introduce siya doubt o cynicism. Yeah. Unya, kanagingon nga, be like God. Wala kay bulo si Adan o si Iba, nga paghimo sa Diyos nila, like God na sila sa kinaiya, nga gusto si Ginoo nga ihulma sa ilang kinabuhi. Pero, na-entertain man sila maayo. Nahimo naman noon sila nga, na engross og sa in English pa, nga gusto gid mi ana nga kasinatian. Wa gid mi kay balo ana gitago-tago dinhi sa Ginoo. Kadto nag-introduce Ma'am Shay ug usa ka na nga ang Dios dunay gitago ninyo. Dishonest ang Ginoo, Pastor Roger. Ako nga kung duha siguro silang Adan, si Iba, Matabangan pa medyo siguro ta. Naay mananggingon makabadlong. na In the two council. heads are better than one, no? In the council of many. Kay kanibitang banag asawa, uy, ay mo palit ko ni. Ang bana maggapangusi. Relax Dili lang. siya mapalit. Ayaw sa kay murag ato pa ng balansehon. Kapainomdom. Oo. Kato delikado kaayo kay si Adan si Iba ra gyud. Si Iba ra, siya na tubang. sa pag Kulukabildo increase nila. sa kulukabildo sa kaaway, medyo Outsmarted. outsmarted siya. Outsmarted si Iba. Kinsa may mula Lucifer, pa. nakita niyang psychology of sin ba? Diri. Nakita niya ang kaluyahon sa babae. Nakita po niya nga ang babae iyang gamiton para sa lalaki. Kabalo pa po siya kaluyang sa Mayon na lalaki. ka punto. Mao lagi Isang na. hari. Mao lagi nga karon panahon na gani. Na ay gigamit matingala ka nga ultimong gamay kay nga produkto nga paliton nga way kalambigitan ang bahay. Ang bahay mahimuon nga modelo, Ma'am Shay. Layo ra gid kay sa gatanan, pero babae mo ga plastar. Pero wala tagaingon nga ang babae galamiton sa kaway. Yeah, dili na na. pwede nato. Only sa sinugdanan gamit lang sa kaaway na outsmarted lang ang babae sa kaaway tungod sa iyang pagka-helpless nga wa ginakadipinsa sa iya. Onya na kana bang term nga Murag gilamat. Gilamat lagi. Bigail, mana bigail. So dinhi sa test sa 3 sa kahoy, do na may duha ka kahoy dito. Tree of life nga bisag pila gusto kauno ni Iba ug ni Adan. Boylo. Pero kadto naging usa nganong usa ra pagyud. Mo lagi nga Pastor Paulo kanang ining reliyon dagha gidili. Unya kanara bang gidili mao nay pinakalami. Di na lang ta magisgot og pagkalami kay ang balang kasulatan wala man gahisgot nga kay lami na mao na siya idola. Basta kay tagaan ta sa guidelines sa Ginoo pinagi sa balang kasulatan mao na siya. Kung muuyon ka mas maayo. Pero dili do na kay consequence. Ang prinsipyo sa Ginoo wala niya gibase sa kalami. Mao na Wala niya gibase sa kalami. pinagi sa prinsipyo sa mga pulong. Yeah. Manay na ay nangutana nga kinsay mas tangaan ni, ang babae o lalaki? Muna, dili na lang kita maghisgot Ma'am Shay og ang babae ba, ang snake ba, kay sa psychology, doon na gitawag nila nga the psychology of projection. Kada bang, dili ako, siya. Dayon, ingon ang snake, dili ako, si Adan, si Iba. Ingon po si Iba, si Iba, gikan ni Adan, ingon siya, si Iba man ang naghatag nako. Pag adto ni Iba, ingon po siya, ang Bitin. man. Pag-abot sa bitin, wala na tayo mapuntarya. Muna, the Kay mystery Kay irrational of na. sin. Mystery sa sala. Yeah. Muna, nga, di na tayo magmahay-mahay ato. Ang ato na lang, tanawon, ang consequence sa naitabo. Ang punto sa kahoy nga gidili
bunga sa kahoy. Dili man to hilo. Dili to hilo. Dili to hilo. Maura to siya paghatag og maintenance sa relasyon Yeah. sa Dios og sa tao. Kung Kato unsa is gyud. Test of loyalty. Loyalty. Test of loyalty. Loyalty. Test of obedience. Obedience. Test of love. Also ma'am siya nakabasa ko og sa kalibro nga it was mura siya og kanang preservative. Nindot kay nga punto to. Ang tree of the knowledge of good and evil is like preservative. Ngano nga preservative? Mintras dili nimo to tandugon sama kadto sa usa ka botilya nga vitamins nga naay usa diha kabuk nga murag capsule nga mao nay mo preserbar sa naa sa sulod. Kung imo tong kanon, dito pwede. Posible madaot ka. Pero mintras ang preservative imo pang gi-preserve dito, maayo ang tanan nga palibot. Nindot nga punto nga nabasa nako. Okay. Gusto nako nga ipahibalo nga ang kadtong tree of the knowledge of good and evil, preservative kato sa relasyon sa tao Sa Dios. ug sa Dios. Nga mintras dili nimo to hilabtan, maayo ang relasyon taliwala sa Dios ug sa tao. Dako gyud kayo kadaot ang resulta no. Sa sala imo makita nga sa diha nga nakasala sila niabot dayon ang mga tunok. Niabot dayon ang pagkalaya sa mga dahon. Sariling sikap. Nindot niya siya nga hulagway. Unya ang bitin na apoy iyahang kabahin sa maong consequence. Ang babae pastilan kanindot untang mga anak nga walay sakit. Yes. O niya, nagsugod na sila ma'am siya ay kahadlok sa Dios. Mao na siya, nagsugod na. Bana na si Adan, dili na siya makakaon og dili mo kayod. Oh, mao na gingon nga. Sariling sikap. Kana gingon dira nga kana yung tao nga ang Dios nga mo'y kalipay nga makikistorya siya. Makiguguy-hugoy siya sa Dios na wala. Kay ang tao nitago naman. Kanang mutago ka Dios mo na siya paghulagway sa usa ka nahilayo gayud sa Dios. Nga wala lang ka nahilayo kundi di nagikagusto. Kay nitago na ko ka. Once imong anak mutago na ganina problema na gina siya. Mao ni ang pangitabo. Mo ni nga nitabo consequences siya Yeah. nga dako kayo sa bantayan. resulta sa sala. Mao na natong ginantos. Ginantos sa kalibutan, katawhan. Pero ang maayo din nga crisis, na crisis tinod na itabo, pero ang Ginoo adunay solusyon. Wala naman ig solusyon ang Ginoo. Wala. Ang tao nitago pero ang Dios nangita. Oh, yeah. Mo na nga kung ang Dios mangita dayon gusto kita nga makitaan sa Dios ato lang ihatag ang atong kaugalingon to sa Ginoo. O mo ni gingon nga kanang giingon ni iba nga accepting responsibility. Pagdawat nila sa ilang silot usa kadto ka pagpakita nga si Adan ug si iba ni dawat sa ilang kasaypanan. Ang pagdawat sa resulta sa ilang gihimo nga sala usa ka pagpakita nga ilang gibalik ang ilahang kinabuhi ngadto sa Ginoo nga mooy nagahatag kanilang maayong kinabuhi. So, sa crisis nga natabo, diha pod nakita ang kinaiya sa tao sa pag-ila sa iyang kaugalingon nga sala. Kanda ato lang yun dire sa atong pagtuon nga naman gyud mga kapakyasan maabot sa tao di lang gid kita mo ingon nga magpalayo na nun kita sa Ginoo. Kundi atong dawaton og itugyan og pagbalik sa Ginoo kay ang Ginoo kay balo mo repair kung unsa ang kadaot sa tao. Kay Mao siya na- man ang gaymo na to. Ang mao na maayong balita. Mao na siya Yeah, good news yeah, aning balita. crisis ID. Kay ang resulta grabe gyud, resulta sa sala. But the good news is wala mo give up ang Dios sa tao. Siya mo'y nangita sa Siya ay tao. nangita sa tao. Siya ay nagsinina ni Adan og ni iba. Siya mo'y nagatiman kanila o wala ni pasagdi ang saad sa Dios iyang gimintinar mao nga walay rason nga ang makasala dili makabaton sa kaluwasan kun siya moduol lamang ni Ginoong Kristo. Praise the Lord. Og kan kana himuon sa tanan. Adunay dakong servisyo ng Dios kay kita didto magpuyo sa langit lunlon kalinaw. Didto sa langit kita magpuyo lunlon kalipay. Didto sa langit unta magkita kitang tanan. Atong paminawan usa ka makapadasig nga awit aron kita madugangan sa inspirasyon sa pag-alagad sa Ginoo.
Unsang nawatan ko paglaom mga lagad, naluya og mipahilayo pa sa Dios. Nalimot sa saad sa Dios, iyang gihatag sa kalibutan miuban og miduyog. Ug ang tanan pagtuo ko kaugalingon misalig og mirason apan tuaman ang amahan kahigog magtinud anay sa nawang anak. O balik na, igsoon ko, pangalagad sa Dios, undahag yun, ihatag ang lulang mapukat sa tunggiyan, uban sa panaw niya. O balik na. Daghang salamat Ginoo sa leksyon nga among natun-an. Dakong kadaot tungod kay ang tao nahulog sa sala. Pero ang mayong balita mao ang imong paghigugma sa tao. Ikaw nangita ug naghatag paglaom nga bisan kinsa katong mudawat kanimo adunay kinabuhing dayon. Salamat Ginoo sa imong gugma nga walay puas sa matag usa kanamo. Tabangi kami sa paghigugma kanimo adlaw-adlaw sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Pasayloa og higugmaa na lang siya ug ang tanan pagtuo ko kaugalingon isalig og mirason apan tuaman ang amahan kahigog magtinud anay sa nawang anak. O balik na, igsoon ko, pangalagad sa Dios, undahag yun, ihatag ang lulang mapukat sa tunggiyan, uban sa panaw niya. O balik na, ang Diyos kayo't nagsasayang katawhan, magtuok tilango tanaw niya. Takna sa Pagtuon would like to thank Engineer and Mrs. Jose Caballero. Thank you for being our ministry partner in sharing love, changing lives.